Ang Magic Sako. Sinulat ni Joy A. Lubino. Usa ka udtong tutok, naglakaw ang usa ka tigulang babayi sa lubak-lubak ug abugon nga dalan sa Purok 2 sa Barangay Kalinaw. Nagpasaan siya og usa ka gisi-gisi nga puting sako. Kipati siya kauhaw ug nipadayon og lakaw hangtod makakita siyag balay nga makapangayuan niyag tubig mainom. Sa iyang paglakaw, nakit-a niya ang usa ka batang babayi ug batang lalaki nga nagpungko sa bato ilawom sa dakong kahoy sa mangga nga masulubon. Iya kining giduol ug gipangutana. Maayong udto kaninyo, mga bata. Puwede ba ako makapangayo og tubig bisag usa ka baso lang? Pangutana sa tigulang. "Oh, lala, pwede kaayo," tubag sa batang babayi. Ningkuha dayon og baso ang batang lalaki ug giipisan kini og tubig. Gihatag niya sa tigulang ang usa ka basong tubig aron makainom dayon. "Ti ara lula, imna na kana karon aron mahuwasan imong kauhaw," sulti sa batang lalaki. Paghuman og inom sa tigulang, nagpadayon sila og tabi. "Asan man di ay kapadulong lula?" pangutana sa batang lalaki. "Mahimo ka namong tabangan sa pagpasan sa imong sako aron dili ka mapug-atan," ingon ang batang babayi. "Nakita ko kamo nga naglingkod nga magmasulubon. Unsa may kagul-an ninyo?" "Naguol kaayo mi lula, kay tungod halos wala nami maitanom sa among uma. Kini lang ang gisaligan sa among pamilya," tubag sa batang babayi. "Naguol usab mi kay basin sa mga umaabot nga panahon, wala nami matanom ug wala nami makaon," puno sa batang lalaki. "Mga bata, ania ako'y usa ka butang nga akong ihatag ninyo. Igong baos sa inyong pagkabuutan dinhi kanako. Usa kini ka sako, puno kaayo ni siya ug nagkalain-laing mga butang, pagkaon ug uban pa. Gisi-gisi man kini, apan kung magpadayon lang ang inyong kamaayo ug kabuutan, huligan kamo niini akong ganti. Magkuha lang kamo og duha ka mga butang ug isulti ilang pangalan ug mogawas sa sako ang butang nga inyong ipamulong. Hinumdumi kini og ipuyo sa inyong kasing-kasing. Ang tawo nga buutan kanunay nga gantihan, mga maayong hiyas og nindot nga kapalaran." Og nikalit nawala ang tigulang. Nikuha og duha ka butang ang batang lalaki sulod sa sako. Nakuha niya kamuti ug kahoy ug gipamulong kini niya. "Kamuting kahoy!" ug migawas ang pagkadaghang kamuting kahoy gikan sa sulod sa sako. Nahibulong ang duha ka mga bata sa ilang nakit-an. Misunod ang batang babayi. Iyang nakuha sa sako ang sili ug espada. Gipamulong dayon kini niya. "Sili espada!" ug nigawas ang pagkadaghang sili espada sa sulod sa sako. Sobrang nalipay ang mga bata kay tungod naa na sila'y mapaligya sa merkado aron makapalit pagkaon para sa tibuok nilang pamilya.
Gipangita nilang tigulang aron kini ilang pasalamatan pero wala nila hikit ang tigulang. Nidagan ang daghang panahon kanunay nilang ginomdoman ang gipamulong sa tigulang. Ang tawo nga puutan kanunay nga gantihan mga maayong hiyas ug maanindot nga kapalaran. Ang duha ka bata kanunay nga mapasalamaton sa tigulang. Ang sako daghan kaayong nahatag kanila sa ilang pamilya sama sa kamuting kahoy, sili espada, sibuyas bombay, sibuyas dahunan ug uban pa. Nakatunan sa mga bata nga nindot gyud di ay kung ikaw buutan. Maayo ug matinabangon sa isig ka tawo kay ikaw gantihan og mga maayo.